So, story time ta. So, gabasa kog Bible ana. So, pasensya di sa kong tingog kay pagaw-pagaw jud ko ba. Sige og ulan diri So, share lang nako nga nindot kaayo nga naa jud kay Ginoo sa imong kinabuhi kay magkinaunsa bitaw no, magkinaunsa ang kinabuhi. Makaagi man ka og mga pagsulay, makaagi man ka og mga kalisod. Pero kung naa kay Ginoo, grabe, mo ni giingon sa kanta nga Christ is enough, no? Tinuod jud kaayo na ang pulong sa Ginoo. It's a choose nga magkinaunsa man ang imong kinabuhi, magkinaunsa man ang kalibutan, pero ang pulong sa Ginoo magpabilin kina siya, no? So for almost 23 years, so grabe ang kamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi, no? Nga daghan kay mga past nga mga dark kaayo nga mga past, but grabe ang Ginoo nga once nga muduol ka sa Ginoo, once nga itugyan nimo tanan sa Ginoo, as long as dili pa ulahi ang tanan, napagyoy chance ba nga kanang mabag-o bitaw ka kay kanang lagi na no nga i-judge ka sa imong past, but always remember nga ang Ginoo dili niya kaya nga mo judge. Amen. So naa pa ko chika. So first time ni nako mo sakay og eroplano, and wala lang i-share lang nako. Grabe ang pabor sa Ginoo. I am very blessed. That's it. Thank you.